Alright, this is my first video. Uban ni ko rin mugawas ta karon gamit ang bisikleta nga daan kaadto. Saray, mura pagpako. Ha? Sa nang pagbuot diha, paminaw na lang. Let's go! Amigo, mangandam ta karon kung unsay atong pangsuoton. Syempre para di ka panuthon. Jacket, shorts, sapatos, medyas. Kinahanglan pa budget dimension. Maong obses formado diretso. Ingana man jud nang murag ihon amigo. Maong pahilas ta da jud. Taysa loyo wa makanalimtan. Wait a minute. Imong brief nasuot ba? Imong cellphone nadala ba? Imong passport importante na adto. Para way lalis balikos barko. So mga amigo, di ano kos barko, murag importante jud di ay ang nabili. Kay kung sa kandihay pa na radyo na. So mga amigo, radyo check sa ta, radyo check. Mo radyo check. Loud and clear. Okay, thank you. Okay, thank you. Kay clear man ko no. Sugdan og sikan ning bicycle. Nagikuha pa na ho gikan sa vessel. Kahilas, gyud baya mo rhyme ning taga kandihay. Paghilom diha, buot man ka. O nanggilalis naman hinuon. By the way, di ay mga amigo, sa mga nangutan og asa ko, mao ni ako ang tubag amigo. Okay? Okay ko no. Taysa. Hapit naman gyud tas ato ang destination. Murag kahibaw na ko dani. Hapit na jud matambawan ang kauhaw, kauga, og nang lutang nga tutunlan mga amigo. But before anything else, kunahon sa jud na nato ang ato ang mga personal needs sama sa shampoo, head and shoulder, bikini man. Pang sima sa baba. Taysa, abi ko bag personal needs loy. Ada, di na jud ko kahuwat, bahala mo diha. Murag uga na jud akong tutunlan. Mauna mo diretso na tas ato ang tambaw. Di araw. Pero murag alanganin mag-usara. Basta si Dong Aloy migo di jud na pagansi. Atong duhaon. Pero syempre, while naglaguklok ka sa tambaw, di jud na mawa ang pampapitis baba. Pero while gapila ko migo ba, kita makog siksis aho nga tubang. Saba diha oy, laki maguto. Bahala na mo reviews video. Basta kay muli nako. Laktod pagka istorya migo. While underway ko paingon sa barko, kingon ko mupahuway sa kahako. Syempre giuhaw na gud ko. Karon migo, kay kita makog kahoy ilanong medyo. Pahuway dajon ko. 1, 2. Okay na migo. So while padung ko sa lingkuranan, saan kahag-ablihan ni nahong tambaw sa tutunlan, pwesto dayos Dong Aloyo. Atong padunggon sila, atong padunggon. Kus galoy. Kadungog ka? Abaw. Garaon ka dyan yung bata ni Kapitano. Kanawara. Pero murag alanganin, madjuk usara ba? Palo-apan, dito na. Syaro, solve na ka? Okay na ka? Okay na si Ja. So migo, murag ning lain na magajug panahon. Murag ning lawom na pud ag kahapon. Di na ni nato dugayon. Uli na tadajon. So migo, wa na jud ko magpanangan-langan. Samtang wa pa mo bundak ang uwan. Pero lain jud akong paminaw ba. Kurang mag something nga naay kuan. So ang gate di ay nasaraduan. Mahadyo gani kay gida na tong radyo. Ngita tagtabang ni obses. Obses tabang obsesness. Abre oy, obses na gud na. Maora to. Salamat.